Nito mao karon ang posibilidad nga laing tao ang nidunggab patay niadtong call center agent nga si Carmila Lantot Mamak, 42 anyos, kinsa namatay sa dinunggaban og ice pick samtang sakay sa usa ka modern jeep sa barangay Ibu, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa gabi, Disyembre 28, 2024. Posibleng nasaypan lang nga si Gelson Mamak nga siya ang mipatay sa iyang asawa nga si Carmila Mamak. Dunay mga testigo nga andam mubarog alang ni Gelson. Ipamatuod nila nga naalang kini sa staff house sa maong tunghaan na tulog niadtong higayon nga gidunggab ang iyang binuwagan nga asawa sa barangay Ibu, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mipagawas og pamahayag nga dunay laing person of interest si Gelson. Gisikop sa mga sakop sa Pusok Police Station. Human mao'y gitumbok sa driver o konduktor sa modern jeep nga miingon si Carmila, ayaw na pasakya kay ako ng bana. Niadtong higayuna nagkasakay sa Park Mall Terminal sa Mandawi City ug padulong nang mupauli si Carmila sa iyang gipuy-an sa Maribago. Ang pamahayag sa driver o konduktor mao'y gihatagan og gibugaton sa kapulisan nga dakpon si Gelson pila ka oras human sa hitabo. Pinaagi sa hot pursuit operation, nadakpan kini si Gelson didto sa iyang gitrabahuan sa usa ka tunghaan sa barangay Kanduman, Dakbayan sa Mandawi. Dihang nahinabi sa Brigada News FM Cebu, hugot nga gibarugan ni Gelson nga wala siya magbuhat sa krimen, matud niya. Tungod sa kahubog niya sa Christmas party, nakatulog siya ug wala mulakaw sa gitrabahuan nga tunghaan sa Mandawi. Giangko ni Gelson nga duna sila'y anak ni Carmila nga nag-edad 21 ug 18 anyos. Nagkabuwag sila nga magtiayon nga 12 na katuig ang nilabay kay nasakpan siya ni Carmila nga dunay laing babay sa usa ka mall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Human siya nasakpan, wala nagyud makig-uli kaniya si Carmila. Alang ni Gelson, ang gidugayon nga 12 ka tuig, wala sila'y komunikasyon sa usag-usa. Si Gelson temporaryong gikustudiya sa kapulisan sa Lapu-Lapu. Human ang driver o konduktor sa modern jeep mitumbo kaniya nga mao'y mipatay kang Carmila. Samtang ang kapulisan gipangita ang laing person of interest nga posibleng mao'y midunggab patay kang Carmila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.